welcome back to my channel. So guys, karon ako sa ipakita ninyo ang ang t-shirt nga niabot na gikan sa raffle. Dili ko ka live ron kay hinay kayo og signal, ako naman ning ikuan sa kong vlog. So dana ang gisponsoran ni siya ni Erica nga katon taga Cebu, which is silingan ra po na namo sa Ili, pero nanarbaho siya bisan pa man sa kalisod sa iyang trabaho, pero nakahuna-huna paghapon siya sa pagtabang diri sa ato ang lungsod. So nara diri ang t-shirt nga iyahang gihatag nako, gipadala niya nako sa Palawan, then ako pong giparapol mo ni ang t-shirt. T-shirt kwarta no gipadala Palawan, unsa naman taon no. T-shirt akong gipalit gagir. O di apo di ay ako lang po i-appeal, i-acknowledge ang amo ang manager diri nga butan kayo. I love the Say hi to my vlog. Hi vlog, welcome to my guys. So katong nidaog pwede na ninyong kuhaon. Pwede ninyong kuhaon diri sa Isbi Dondoy or sa Amoa. O pwede po mo PM o asa tabag abot para mahatag nako na ninyo. Shout out day kay Madam Erica, dayon ni Ate Chay, Tihamo Istoya, dayon sa Lali Walkers nila ni SB Dondoy, sa Juan's Tocino na located sa bridge sa La Libertad, og sa among manager nga butan ron. Okay, sa pa dito ganahan nga motabang sa amo ang raffle or sa katoy panghatag. Next is school supply, dire na ko kuan ay GCash dire dire. Ako ra ni ibutang ang GCash dire. Okay, sa to ganahan i-send lang ninyo kay ato ra pa ipakita sa vlog or sa live para dili mo mag. So guys, ang next target nato is manghatag ta og school supply sa mga bata kay karon by January basig bubalik na ang ilang face to face sa pag eskwela, so dili na hassle kayo sa mga ginikanan. So kinsa tong ganahan nga mo hinabang sa school supply, nara toy GCash na akong ipakita ganina. Kabalo ko nga napay daghan nga blessing nga maabot ninyo, and then katong motabang pod nga gikan gyud sa kasing-kasing, dili lang kay magpa-impress og naay tabang ato na siyang ibahin-bahin sa mga eskwelahan ato i-focus sa elementary, kay ang elementary jutay raman, so gamay ra pud tag ako kabalo ba si gamay ra, pero so far na siya nanay tay burag 1,000 kapin dayon naputoy nag PM nako nga dili ra pud siya pa-mention nga mohatag po siya sa school supply, pero to siya og Saudi OFW gyapon siya. So magpasalamat ta sa tanang OFW nga nitabang niining ako ang live. So ako nag-expect nga mo yun dahil ini daghang mutabang. So, thank you kaayo, thank you sa tanang ni suporta. So ay mong kabalaka kay ato ni ikuan sa mga tao sa pod ati bang hatag-hatag pod sa uban, labi na sa mga estudyante. So dire na ako ikutob ang ako ang video ko ni post sa ako ang page sa YouTube. So kinsa pa tong wala pa ka subscribe sa akong channel o ka-follow sa ako ang page sa Facebook and YouTube channel, so palihog tag subscribe, palihog tag follow sa akong page para mudaghan na ta harong unta ma-monetize na ta harong daghan patang matabangan nga tao. So thank you, and dire na ako ikutob ako ang video kay muuli po ko mo. So thank you.